Yay! Magdutag view diri sir oy. Hindi siguro ninindot liguan ba? Lotero oy. Pakta ko ba? Oo niya na. Uy, basi si sir ba? Masuko ba? Unya na ba? Sir, pwede na maligo sir? Hoy! Pastilan. Swimming pool ba yung dilim na swimming pool? Mga isda mo yung daghan dahil sila lalong pastilan. Ditso de mugdive ba? Pagpuyo ragon mo, manakay ta ni manakay ta. Unsa sir? Sakay na ako. Wala kayo ta. Sakay na ta na. Yay! Nindot tanay. Uy, Sir, nindot sir, maglumbaan ay ta sir. Bitaw sir. Pero ba, basig, sir ba? Basig di siya madaog si Linda Walker ani kay Tako biya kayo ninyo. Gagmay ba kayo sa kaya no? Madaog mong kuna sir no, madaog mong na. Madaog lagi mahilar ra magdi kadaog kay magunlod man eh. Muta na dito sa one diri sir. In charge diri sir. Bitaw sir. Relax mo ba? Parte siya tida ganyan mo tana sa kuha mo ay sa ambak dia. Pataka ra ambak ha. Mo tana ko murag nay ay dara oh. Ay boss, na may entrance ni Ribos no? Yes sir, kaya sir, barato na sir. Winter na. 50 per head. Yes sir. Sus baratuha ra di ay. Nya, nami kauban sir pa nga. Kuan sir. Murag medyo dako sa sir. Ay, kana. Ay, dito na si sir no. Dako. Ay sus, kato gid dako. Linda Walker. Tamat kay sir ha. O sige na. Sige na daw. Hoy, buang ka mo sakay ta nga makamulit. Sir. Dito tani diri ko. Ay, kaya ko kay pili. Dito lang diri. Uy, lo. Pangit nagkulor. Dirita Mills. Wow! Uy, wala mo kay kauban. Ikaw na isa dira. Pagsulo! So, Indutan eh. laina ni ako raisoy sir. Luga si sir. Sir. Saan man ni pag-andar ni? Pagkitaon sa natong makina ha kay basig nay. Igtunon ni ba? Pagkita glampo basig nay Wala lampo. man. Dapat to'y pakana, di ba? Oh, katong kuan ba higtag PC Ano niya. ba? Anaon. Kini di unsa man ni? Saan man ni? Ano mao? Di ba? Mauwi. Sir. Unsa ni sir? Mga ignorante ha, ay mo palata ba nga wa yung ani sa inyo ha. Paghulat mo ba? Sus Ginoo ko, wala man tao ni makina, wala ni makina sikad ra ni. Pastilan yung mga bata pagtanaw-tanaw sa kumudan, una mo magbusila na yung mga baba. Eh sir, para asa ni sir? Unsa man ni? Pangkuan eh? Para makina. Sa ni sir. Makina ni, makina. Taka ra gyud mo ba? Sikad ni. Ay, Paingon sikad. mo dito, dili kay mag-atbang-atbang mo sa pagdagan na. Dito ka ulit. Ay dire. Ay unsa ba ni sir? Abi no, mura din bike di ay sikat-sikat. Duha mi. Ane? Pastilan yung baba ninyo gud. Ay, karon kabalo na ko. Ini. Luta ni sir ay. Basig nikalimot mo, basig nagtumo ka tumangan dito. Asa Mo ba? ni tumangan diri ka tumangan ninyo. ha? Yes sir, unsa maguna na ni sir? Pag-amping mo ha, basi mga saag mo. Banta, sus, bantay lagi mo, di mo luwason ba? Di mo luwason ako pag mawala mo. Eh sir, wala gyud midagan sir. Ano man ni sir? Bago mo kumingon nga sikara na para mudagan no. Pati nag-ignorante ha, gito, ginoo ko. Sorry sir. Anaon na sikat-sikat na sir, sikat-sikat. Ini oh. Oh, mo ni manubila siya ni sir no, mo ni manubila. Sir, kuyog ta sir, bigay way kauban re. Pastilan, otro po ignorante ning isa oh. Ako po'y daladalahon. Pero tara. Yay! Higit ka rin. Sige. Magbirahan na sir. Ikaw una. Birahan busy. Sige. Sus, uyam sa bangka na to ani. Pura magmalus no. Sus, Maria Jose, murang mulugti oh. Ta. Boss, daw na limtan. Left jacket na ta. Ano? Uy. Sa Sama ni sir. Sao man ni sir. Life jacket ni, magkinaw sa luwas ta. Life jacket kamura man kunlan di ba ta mga tulog dito gud. Mataka ra jugan. I-life jacket na kay sus di medyo ka mulutaw. Sila ni mo dia. Suotan na. Kanawar raw bali. Talikod na. Stila ni mo pati pagsuot ang life jacket ni naman ka. Di maabot sir. Siya di maabot na raw. Imong kamot mo di maabot sa mong likod. Araw. Stoy ulit, Mila. Lumbaan na ini ha. Kung unsay mo daog, mo'y makapasar sa kuha. Sige sir. Sige sir, ako ba'y bala ni mo. Oh, sige sir. Lumba naman di ay. Wala matik daog na midaan sir kay mo kauban mo murag balhin nang makauton. Tagbo ang sinika diha sir. Dagko kay kag pamaol imong bagtak. Pati na una mo gamay. Wow, daghanak isda diri sir oy. Wala kanindo to color napugi ko ano? Gold niya napugi. Hala na sky blue. Hala kanindo diri sir oy. Managa ta sir. Sir, basi nakalimot mo na naglumbaan na ita. Ano ba Una ito? kami sir. Narami sir. Sugal mo di ka dyan, bye. Bilin yun mo ron. Dale. Dale. Gukod mo sir. Sabi sir. Lumba ka sir. Upura may mayo sir. Inaya ninyo sir ay mura mo ka-wheelchair. Basta sigsika na sir. Sukan na padagan sir oy. Atong kukron sir.
Sir, naunsa naman ka sir, nang luspat naman ka sir. Hasta bugatan ni mo. Saan na itong sikat? Sungukan ka sila sir, uy, lataw ka kwan, di ba kakot ka? Grabe ka hiyaman ni. Uy, lo sir. Boylo, sumataw sa boylo. Ano ba tayo ng bugata diha? Dali, madali. Layuan naman nila, oy. O ganino, nabiyaan na to. Bagsak yung karon. Huwag kang Bagsak mutabang diha. Bagsak mo ka sir, uy, kikauban man ta. Kung saan may kauban na ako yung buhat grado ninyo. Ya, bagsak ni noon ko. O na dapat niya mo pasar. Sikad ba sikad? Kung saan man noon ka diha? Uy, ako ito finish line! Nahulog kayo, Pamels! Asa sila, sir? Uy, nawala kayo, sir! Asa man to sila padulong? Eh, basi na naunlod to! Wala oy. Napatay, bahala sila, uy, dito ta! Kit magunat ta! Magulat ang finish line. Abot yung finish line! Wala kayo sila no. Pasar tamatek, nagko katagrado! Hindi na sila dula. Sir, layuan na nila sir, uy. So, layo nga parting bugata, oh. Baliktad bang ka mo, sikat good ako sa pikas, ikaw diri sa... Ako pag yung mali na noon nga igor kay kasakay-sakay diha. Bagsak lagi ka ikaw yung bagsak. Uy, labilo. Boylo na usap ni. Mausa asa naman ni wanay pili na ta oy. Pildi na ta, uy, nga di mo, Bagsak na kayo, bagsak na kayo. Hindi na ta kabalo. Balik ta ulit ta. Bagsak na ta, kabalo, bagsak. ulit na. Bagsak ka, bagsak. Wala na. Wala sir, tempa. Murag lahi naman ni Guro itong naabtan, Guro padulong. Asa man tong kabalik? Asa naman to? Sus, namsaon naman ang nila. Yahay tag ambakan eh. Ayaw sir. Wala mo yung klaro ni. Yahay tag liwas ng galingon na ni. Sir, ayaw sir. Bahala ka diha oy. Bahala ka diha. Ambak na mo ambak. Sir! Sir mo! Sir!